Pagamiton og video camera ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang mga sakop sa Anti-Mendicancy Office kung mupahigayon kini og operasyon sa pagpanghipo sa mga mendicants sa dakbayan sa Subo. Ani ang live report ni Alan Domingo. Alan? Says for transparency say kimando ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang paggamit og video camera alang sa mga sakop sa Anti-Mendicancy Office ay gayon nga mo pahigayon sila og operation from start to finish aron malikayan ang mga aligasyon nga motumaw kalabot sa pangpagdagmal. Nahimong init nga isyu ang hitabong pagsikop sa 68 anyos nga si Ireneo Vidal ni adtong nakalabaing semana sa Cebu City Anti-Mendicancy Office personnel kinsa gibalhog sa detention facility sa Carbon Police Station. Nisamot kadako ang isyu tungod sa pasangil sa senior citizen nga gidapatan siya sa anti-mendicancy personnel dihang mibalibad siyang ihatag iyang harmonika. Matod sa tiguang nga wa siya nagpakalimos. Nagtukar lang kuno siya siyang silindron aron makakwarta og adunay kapalit nga pagkaon siyang 3 anyos nga apo. Napasakala siya kaso ug nakagawas na sa prisuhan human gitugutan sa korte diin gipabos sa summary procedure ang iyang kaso ug nagsilbing kustodya niya si Consul John Alcover aron masiguro nga motunga kini sa korte sa preliminary conference sa Hunyo 22, 2026. Samtang gimando ni Mayor Nestor Archival nga mogamit na og video camera mga sakop sa Anti-Mendicancy Office kung mopahigayon og operasyon. Kinaron makita ang paghitabo aron usab masayran ang matinuod nga nahitabo. Ang pagdakop, niingon sila nga di maayo ang pagdakop, pat niingon sad ang atong operative sir, amo man gyud ning gitarong sila pagdakop na i-check nako kung naabay na ay video. In fact, ako silang giingnan. Starting now, the moment na atay operation, kinahanglan na agyud tay camera nga makakuha sa footage from start and to the end. Samtang gibutsyag sa mayor nga kadaghan na nabadlungan nga nagpakilimo si Vidal ug nagbalik-balik ra gihapon. Nasabta niini ang sitwasyon tungod usab sa kalisod busa. Miumol og programa ang Cebu City LGU pagpahiluna sa mga street performers. Sama ni Vidal sa usa ka dapit diin maghatag sila og lingaw sa mga tao. Tun-an pahinuon ang pamaagi kung adunay mohatag og kwarta o pahalipay nga dili makonsiderar nga nagpakilimos kung magbutang og sudlanan sa kwarta. Gitan-aw sa mayor ang posibilidad nga hatagan og kompensasyon ang mopakita silang talento sa dapit nga gitagana kanila. Nag-come out ni tungod sa nahitabo ni Vidal. Because we're trying to find ways nga di katulo kaupat naman ni nato sila gida sa DSWS unya probably because nagkalisod gyud siya mangita gyud siya paagi because we called it as a survival mode pa. So how can we help these people nga naa in that situation? Sa karong Sabado, girakdang ilusad ang bagong programa sa Cebu City LGU apan sa pagkaroon kinahanglang tun-an pa ang mekanismo mahitungod niini. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo.